Ye. Ato saging dia ye, anak man si Sir si nga. Ako daw to ye. Loy? Na, nato si Sir ako ato saging dira ye. Lo. Lo, good kasi na. Da, mag-meeting diri gina, nagbutang si Sir nila og saging, ana siya nga. Nagkita mi sa libitol, ana siya ako daw saging. Ambot. Kana man oh. Ah, Ano? Ito ba na ibi? ako ba ni? Ako na mo nang suti ni Sir Ako ako kaya ni, ako ni. Wala na bagaglamina sa meeting kanina kay kadagang kay snap dira. Ay sobrang isa tunga. Ako tungal na to nabi. Ako ni? Pero kay tungal na to na ba? Tungo na lang daw. Grabe. Adi ko, samo kay di. Ano nasulanan ba? Ako ni, sulanan. Ano nasulanan ni? Ako ni. Ano ba? Ako ni. Samo ka ni. Samo kay. Gusto ko sulanan? Nasulanan na. Amo ka sa meeting murag kuan nga kalam. Sanan? Milit pag yung tagaan, milit pag yung... Ya, tigilan ako kay kaon gina, wala ka na meet up meeting. Ako gina. Ano ba? Ako lang sulanan ba? Milit, pag ka. Ayun, napamilit. Sulanan lagi ako sulanan samok, samok. Ako yung nakaunay sa bungta kan Sir karon. Si Rocky Gisal masigil. Marama kayo. Ya, wala ka. Salit na. Oh, Ano ganun ba? Pamuk sa... Iya, sulanan naman iya! ha? Sulanan naman eh! Iya! Marama kayo. Kay! Ano ba? Tagaan ko. Wala na yung sulanan di ko galit sa kuha. Ano ba kasulanan? Sulanan man eh, yung wala may sakingan eh. Ikaw ka? Taon man eh.